Bitch. And I'm Vince. And you're watching Latagaw sa Amerika. Good morning. Dito na namo diri sa Duluth. Nya mo na mga itsura oh, murag kog sila yun king murag si mupasa ba. I never stop to see you cry. Good morning guys. Ang mga pagmata namo nya obviously. Rock and roll kay mga buhok diri oh. Nya among na rock and roll ginadaan. So dito diri sa dito diri namo sa Duluth nya tanaw na to kung unsay mga sceneries nga naa diri. Nya medyo malas karon kay giuwan ba. Pero sige lang, it's okay kay mangita gyapon tag paagi nga makakuha tag mga nindot nga sceneries nga video. Sceneries nga video. Sakto ba? So mga pisa Mary para makalahutay may stay tuned sa video. Later. Hey guys, so nanami diri karon sa Lutsen Mountain Resort. So kani nga resort kay daghang kay kag outdoor activities nga pwede nimo buhaton labi na sa winter. Ski resort pagid ni siya. Ski resort siya. So karon kay masakay mi og Pero di mi mag-ski. cable car yan nanami ticket. So kita-kita ta later nya hope pag-enjoy mo. So we're finally here sa cable car. When makita na mo ang overlook nga view sa mountain ba niya. Kanang fall colors gani. Fall colors. So here we go. Ini tadi mountain. So meron sa babaw sa bukid na after sa pagsakay na mo sa cable car. Nami sa Summit Chalet at Lutsen Mountain. So usa ni sa mga nindot nga restaurants diri kay tanaw ang view. Overlooking. Yes. Munang nindot kini diri gyud inig fall kay colorful kay ang mga dahon ba ug mga kahoy. Nya mag-trail meron kay close pa man ang restaurant so Magpagutom sa amig samot. tanaw na to kung say makita na to dito so later. Sa inyo nakita kay kananggikan mi sa Lutsen Mountain Resort. Amazing experience. So kato siya nga resort kay kuan gito siya kanang para to sa mga hilig mang ski high ba mang ski unya kay
wa pa may snow. So kanang mas nindot gyud kung kuan kanang maka-experience ka ana nga kanang mga amenities, maka-ski, ATV, pero naman may duha ka ito so medyo lisod. But Yes. Aside ana kay hiking, di ba? na po day hiking trail pero again na may duha ka bata so lisod-lisod gid siya. Although kuan man kanang nindot kay ang view pa lang pagsakay na mo sa cable car as in dili na jud mi alkansi adto nga kuan nga experience. Hey guys, so ni-stop by sa midiri sa small town sa Duluth para mag-lunch and hopefully makakita pod og coffee. Saan naman na diha? Ay, busy naman kayo na diha. Pagkal ni mo. Mo ni technique basta road trip ba kinauboy ra. Anad man mi ani. Hello, so nami diri sa Enger Tower Park. So, scenic overlook view gyapon ni pareha sa Skyline Parkway. So, mao ni siya ang view, very nice and very relaxing. So na ako karon sa Enger Observation Tower. So mo nang parola ganiha na ako sa pinakataas. Indot kay dire kay overlooking kay ang views as you can see. Awesome kay awesome. So mo to ang day 2 nga experience mo diri sa Duluth. Kung nag-enjoy mo, please give it a thumbs up. Kung wala pa mo naka-subscribe, please subscribe sa among channel para ma-notify mo sa future nga videos na mo. Thank you and cheers. Kita-kita ta sa among sunod nga video. Bye.